Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Banay sa mga namatayng piloto sa FA-50 fighter jet nga nahagsa sa Mount Kalatungan Range sa Talakag, Bukidnon, miduaw na sa punerarya sa Cagayan de Oro City. Tolentino Criminal Gang nga splinter group sa notorious nga Ozamis Robbery Hold-up Group maoy nanulis sa pawn shop sa Davao City, sumala sa Davao City Police. Sospek nga nadakpan, miangkon nga usa sa mga tumong niini nga samukon lang ang Davao. Mga power bank nga lapa sa 160 watt-hours, gibawal ng dalahon sa eroplano, sumala sa kaap. Dugang 29 pesos sa daily minimum wage sa mga mamumuo sa Davao Region, epektibo na karong adlaw, March 7. Presyo sa lana, gila umang big time ang pag-ubos sunod semana nga mula pa sa piso kada litro. Premiere sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition karong Domingo na, alas 6:15 sa gabi.